Sausa ka awit. Ma? Ma, ni anak ko. Murag si mama man ang nagilak. Ma? Oh, ma. Anak, Ma, ang sinihitabo. anak si Papa ni mo. Gibiyaan na ta niya. Unsa? Na na sila inak. Mas gipili niya yung babae kay nato. Naluoy kay kong mama, best. Sige na naghilak. Lanyo mo ba? Dili gyud ako mapasaylo sa papa sing gibuhat. Dili gyud. Pero best, Papa man gihapon ni mo siya good. Unya kay abi papa nako siya. Doon na siya katungod ko pasakitan mi ni mama. Casey, Kung doon na gani mahitabo ni mama, dili gyud ako si mapasaylo, Amelia. Casey. Ma, kaon na. Ihugo na kaog maayo. Gado man, Casey. Asa man ko napita na sayop sa mong kabinyoon ni Papa ni mo. Dili ka mo isayop, ma. Kung dili si papa. Ayaw na ang asa ni mo. Wa kay saan ni ma. Sakit, nak. Sakit kaya gibuhat ni Papa ni mo na ako. Ma, ayaw pagsultian na. Kaya ra lagi ni nato bisag kita rang duha. Bisag wa na siya. Si Papa tingali ni Muro na. Dali ato na to. Basig di balik na siya. Ha? Ay, ikaw, cute. Daan pa ko. Mubalik na ka din sa bay. Ha? Niya ako, aron pagkuha sa uban butang nako. Dong, Pa, wala ba kinahabiling kamay kaluoy ni mama? Nak, I'm sorry. Pero wala ko'y gugma ni mama ni mo. Mas mapasakitan ako siya kung pilion akong magpabili ninyo. Nako pa. Dili ka ba di maluoy nako? Sorry, nak. Bisan pag mupahawa na ko din pero magpabili na nga kung gugma ni mo. Amahan ko ni mo. Bisag unsay mahitabo, pinangga gyapon ti ka. Unta mo abot ang panahon nga mapasaylo ko nimo aning akong nabuhat. Buset! Buset kayo ang babae ni Papa Best. Casey. Kung sabihinaan niya nga nakaako pag siya biya na mo ni Mama. Best, tao si Papa ni mo. Uy, pepekto nga tao. Magkasama kitang tanan. Tingali, nahigugma lagi si Papa ni mo. Gusto ko mailan ang babae ni Papa. Buhaton ko ang tanan or mailahan ako siya. Casey. Recorded by Radio Mo TV. Si Papa, nanawag. Hello? Nak, pauli na yun. Si mama ni mo. Oh, ha? Ano pa? Unsa ni hitabo ni Mama? Wanay panimuot si mama ni mo nga naabtan ako sa bahay. May nalangani kay nadaan ako siya din higdali. Matod sa doktor. Giatake si mama ni mo o kung wa pa nagko siya madadayon,
Tingali og wa na siya karon. Unsa? Nak, pasaylo ako. Naibaw kong ako'y imong gibasol sa nahitabo sa imong inahan. Pero usbon ko, wa na ko tuyo nga pasakitan si mama nimo. Mapasaylo lang ti ka pa. Kung imong ipailailan ako ang imong babae. Oh, anak, di pa ko andam. Tingali dili pa karon. Di pa hustong panahon karon aron mahibaw ka. Naabadi hustong panahon para sa mga kabit pa? Casey, Hangtod karon. Wa ko magtuo nga makahimo ka na mo ni Mama Ani. Sakit kayo gibuhat na mo. Ma, nga namang nibiya ka. Mag-usa naman ako, Ani. Nga na padama kasi mong sakit. padung na mong ngit-ngit. Mamauli na ta. Ikaw may nakaingon kung anong nawa si Mama pa. Casey, Kung wa pa ni mong ipasakitan si Mama, tingali buhi pa siya karon. Kauban ko pa unta siya hangtod karon. nak, usbon ko. Saylo ako. Kinahanglan kang mupauli sa inyo. Dili ko, lo. Arir ako din hinimo. Kasi, respetuha gyapon sa papa nimo. Nakasaman tuod siya, pero mahal ka niya, apo. Mahal, lo? O sa klase as pagmahal? Pagmahal ba na itawag ni mo ng pagpagabit ni Papa? O sa pa, ano mo dapig man kaniya, lo? Dapat unta mo dapig ka ni Mama kay anak ni mo siya. Og siyang gipasakitan ni Papa. Siya na lang unta ang nawa, og dili si Mama. Kasi, ayaw pagsultian. Nakasahas papa nimo, pero dili niya kagustuhan nga mawaas mama nimo. Diyon sa dimos pa siguro, lo. Nga dili ka niya kagustuhan. Huwag na kay baho nga nagpag-ulgo lang siya, pero ang tinuod, nalipay siya. Kalibre na sila magbalipayon kauban siyang kabit. Daghan pagkagwa may bawi. Panahon na tingali nga masayod kastanan. Bahin sa unsa, lo. Si Papa email na nimo ang mapahibaw ni Munyana. Ug aron masayod ka sa tanan, pauli sa inyo, ug susiha ang kamaturan. Unsa? Nga nagikulbaan man kusgi nga ni Lolo nga bahin sa kamatuoran. Nga naman ka. Ni anak ko dool sa amo. Nakulbaan ko. O ko may bago nun sa reaction ni Casey pananglit may baon na siya. Ayaw ka bala ka. Ako siya pasabton. Usa pa, di ka na nako pasagdan. Ni anak ko. Casey? Pa? Amelia? Ikaw ang kabit ni Papa? Casey, pasaylo ako. Wala ko tuyo ah.
Nahigugma lang gid ko si imong papa. Kinuo ko. Nak. Hayop mo! Ngayon nakahimong man mo na mo, ani. Ikaw, Amelia, best friend ikang dako, pero ikaw na naman ni traidor naman sa kumama. Ha? Igat ka! Kese, hinahinay si mong baba. Hinahinay pa ang ano? Madutlan pa din mo sa akong ipagstorya nga sakit sa kabaga sa iyong mga naong nga nakakaw magbuhat, ani. Kese, dili tika tinuod nga anak. Unsa? Di ko gusto nga maghuna-huna ka nga gigamit ko ni sa akong pagpagkasa. Pero, maunay tinuod. Una kong gibudhian ni mama nimo sa among kaminyoon. Og ikaw ang bunga sa iyang pagpakasa. Unsa? Ang kunod ko, nasakitan gud kayo ko atong tungura, pero tungod sa kong pagmahal sa imong inahan, ako siya gipasaylo. O ginawat tika nga akong anak nga murag yun og ako. Dili. Nganong karon na magkapasulti na ko, ani? Tungod kay nihangyo si mama ni mo na kunak. Nga dili ipasaba ni mo. Pero karon nga dako ka na. May katungod ka ng mahibaw sa tinuod ni mong pagkatao. Kung dili rin ko ni mo, anak, sa ato Ayaw pagkuna-una nga dili ka na ko, anak. Sa ako nang giingon, anak ti ka. Pinangga ti ka. O mahal ti ka, bisan dili kagikan ako. Ang iyo ko lang, nak. Pasaylo ako sa kung nahimong sa. Dili din ako tuyo. Nakikugma lang ko sa imong best friend. Mahal na ko si Amelia. O mahal ko niya. nasaylo ako pa. Pero dili ko na anak sa iyo nga nawaton ang tanan. Naibaw ko. Naibaw ko na. Andam kong magpaabot ng higayo na basta ayaw lang isirado ang imong hunauna. You sheltered me from harm, kept me alive to me. Sa tinuod lang, wa ko mahibaw sa angay na ko ma-feel. Kana bitong imbis angay ko nga maglagot sa akong papa, pero wa man di ko'y katungod kay bunga ko sa pagpakasa ni mama sa ilang kaminyoon. Gani, angay pa ko magpasalamat niya sa iyang pagdawat nako ug sa iyang pagmahal nako nga mura gid og iyang anak. Kung doon ang may mas labing apektado, ako kana. Pero gihangad na lang nako sa Ginoo ang tanan. Ang akong giampo na lang gid karon nga makadawat na sa sitwasyon ug andam nang mopasaylo. Dinhin na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalang kaagi ni KC nga tagas Cebu City uban sa awit ngayang gipangayo. Awit nga naguluhan, Everything I Own. Ang mong kaagi gibata na doon sa radyo ni Jelly Haka ugubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papana sa inyong nakalinlaing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayo, daghang salamat sa inyong pagpamilya.
Babe, overtime ko ron. Ayun na ako kuha din sa trabahoan. Sure ka? Kasi maglisod kag sakay. Ayaw ka bala ka, mag-book ra ko. Okay, kay bala. Ay kalimot sa pag-dinner, ha? Yes, babe. Anira ko sa office mo kaon. Mangita na ko kasabay na ako. Okay, babe. Amping. Tawagin lang ko kung magkinahanglan ka na ko, okay? Yes, babe. Bye. I love you. I love you too. Kinsa kay pwede na akong ikadungan og kaon, ha? Ako. Dungan tag-dinner. Red? Ganina na ka diha? Medyo. Kuan na ba? Busog pa man di ay ko. Sabay na lang ko mukaon. Naglikay ba ka na ko, May? Ha? Pila na nagkahigayon nga mga agda ko nimo, pero sige na kabalibad. Malain na gid ko nimo kung mobalibad ba ka na kauron. Sige na. Daw nga tagaon. Libre na ko. Please? Sige na lang, good. Nabusog ka? Oh, thank you, ha? You're welcome. Anong nitutok mo ka na ko? Walang. Nitutok lang ako sa babae nga akong gusto. Naanasad ka, ana. Red, kaslunon ako. Kaslunon pa lang. So meaning, di ba mo minyo? Meaning, pwede pa mailog. Red, May bahagi ka na dakoy ko gusto nimo sa una pa. Pero wagid ko ni matagi chance. Red. Oyab na mi si John sa dihan nagparamdam ka na ako. So, sa ato ba, kung di mo uyab ni Jan atong time ha, may chance di ko nimo. Ambot. Siguro, wa ko may baw. Sa'yo matubag. Murag, doon lang sa gyud kay na-feel ako. Di na kakasulti kay mado ka makasa. Red. At least now, kay bahon ako. Hold yourself in town, day ha. Miniuno na ka. Anong ni-entertain pa man in town kang Red? Uy! Para ka turag gani. Day-entertain na day-dayo na. Siyempre, bukal ko sa mong relasyon ni John, no? Kapila na ako gibalik-balik niya, miniunon na ko. Pero gayong gadag-o si Red, good. Kaila dyan kay ko anak niya. Bisag nahibaw na siyang doon na kanay fiancé, mangita gid gihapon na siyang paagi aron matagad ni mo siya. Day. Ato na ko, babe. Sure ka mo ulit ka? Ani na lang kakatuog din sa kong apartment. Ayaw na. Tingalihin niya, di ko makapugong sa kong kagalingon nung doon ay mitabo na to. Gusto ko nga inikasal na to, babe. Ikaw, good. Sige, babe. Amping ka, ha? Oh, ikaw po da, ambing gani. Ikaw rabing usa din sa imong apartment. Ayaw ka bala ka. Safer ako din eh. Okay, sige. Bye. Good night. Good night. Ay, salamat. Day off kita na ako, ugma. May! Red? Ikaw? Recorded by Radio Mo TV. Nagunsa ka din eh. Ibisita na mo. Red, Ganina na ba ko din sa gawas? Nagpaabot lang ko nga malakaw na si Jan. Di labok ni mo pasudlon? Uhaw kay ko na. humana kang inom og tubig. Pwede na ka mo pa uli. Laya po. Pag-ubaga ni pag-abot na ko, papaulio na madahin ko ni mo. Red, sayop ni.
Kapila na ba di kasulti? Ngamin yung unon ako. Sayo po. Kung sa may sayo pa ni, may. Ngawa man gibuhat. Gusto rin kong mag-istorya ni mo. Unless, makuyawan ka nga doon ay mahitabo na to kay kitarang duha din ron. Ngayon gipaduali mo imong naong dinhin ako. Itukmat ko. Pauli na. Oh, pati Red, nakasahan ako ni John. Dili ito mo nga itong gibuhat. Pero nalipay ka. Kaya kung wa pa, di ko na upasag na mahitabo to. Nato, di ba? Natinta lang ko. Natinta ka tungkol kay gusto sa kunin mo. Mahal ako si John, Red. May, di pa mo kasal. Pwede ba ni mong usbo ng imo na una? Red, please, pauli na. Okay. Okay. Sige. Di ko gusto masukukin ako. Pero may, sabang ma-feel ako nga ganahan sa kanako. Dili ko muundan hantod. Dili ako'y imong piliyon. Red. Oh my God! Gada ko ba ng problema nga imong gisudlan day? Uy, naunsa man ka! Dahil nadalang ko. Tugan ko sinuot, Pia. Nakagusto kang red, no? Ha? Hala, galibog ka. Ay, kaya na mahal ni Masiya. Ampot. Oo, ako mahibaw. Sana mali, uy. Day, tambag inamigan ning ako, ha? Timbang ako no pag-ayo kung kinsay mas bugat nilang duha ni John para ni mo, mintas wa pa ka makasal. Day. Babe, pasensya na. Kung mapos pa ng date sa pagkasal. Saan nga niyam ko sa papa sa ospital? Okay ra, babe. Nakasabot ko. Luuyan ni Tito, eh. Maulagay. Di pa kuwan ng babe nga mawa siya. Gusto kong nga nasa ni kasal na to. Babe. Babe, ayaw ka pala ka. Mag-ampo lang nga ma-okay ra si Tito. O ang kasal makahuwat ra na. Mas importante ang health ni Papa nimo. Salamat sa pagsabot, babe. Unta, dili mo sa mga imong una-una. Mahal kay ka. Kung isaan na ko, kung maminyo unta, ikaw niya ang pinakalabing malipayon nga asawa. Kay maningkamot ko, babe. Nga mahatag na ko nimo ang life na deserve nimo. Babe. Hi, love. Coffee, oh. Love? Oh. Cute man, di ba? Red. Sa gawas na magstorya. Kitingarig baka dungugon niya ang uban din, eh. Love. Nga nang may ato mo kita dinis gawas ng istorya. Red. Hunungo na tani. May. Dili ni husto. Mahal na ko si John. Nga nung di naman lang ako ang imong piliyon. Ipaw kong mahal sa ko nimo. Red, please. Kausa na tumahitabo. O bisip ka at dili na tumausban pa. Maong please. Kung mahal kit ko nimo, respeto ang akong desisyon. May. I can't blame you if you hate like gasoline on a fire. Dakong sa kaayo nga doon hinahitabo na mo ni Red, santan kami ni John. O grabe akong konsensya. Nahibaw magod ko unsa ko kalab ni John.
plano kong mutog aniya sa tinuod pero nangita pa lang kong timing. O giandam na sa nako kung kaugalingon pananglit, dili madayon ang among kasal tungod sa nga akong nabuhat. Dinhin na lang ko, Tob. Dagang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mga mga higalang kaagi ni Maymay nga taga-Tagbilaran, Bohol. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga naguluhan, to know I hurt you. To know I hurt Ang mong kaagi, gibata no doon sa radyo ni Jelly Haka, gubos sa direksyon ni Priscilla Racanas. Kamusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papanaw, sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ning tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod di kayon, daghang salamat sa inyong pagpamida. Unsa man ron? Hala, si Papa man ron, ma. Dali, Lena. Atong susihon. Dong? Dong, naunsa ka? Pa, naunsa ka pa. Nga nagluko man kaya sa yuta, Papa. Nabangi ko ninyo kay nahuog ko sa sanggutan. Unsa? Kumusta naman ka pa? Di na ko makahimos pagpananggot na. Kay nabako naman ko. Luuyan ni mo pa, uy. Unya, una tayo makaon ini pa. Ayaw ka bala ka kay kung marang-arang na gani niya kung gibati. At manuna ko ang akong uma. Bahalag magkamang ko paingon sa atong uma. Pa, kanang, di na lang ko mo eskwela pa. Mutabang na lang ko ni mo sa atong uma. Dili mahimo. Kinahanglan nga mo eskwela ka gyud. Lana, nakoy good news ni mo. Unsa man na, ma'am? Ikaw ang mo represent para sa declamation contest sa ating section. Kaya ka na nako, ma'am? Of course! Kaya lagi na ni mo. Dako kong pagsalig ni mo. Congrats, Lana! Ikaw ni Daog! Tinuod ka, ma'am? O, Lana! Og lipay kaayo kung ang atong section ay nakadaog. Mao ba? Ikaw din nakadaw sa declamation contest. Oo pa, lipay ka ni kaayong akong teacher. Sige kuno, mo tanaw kuno ko kung giyon sa nimo. Ayaw lang pa, uy, kayo ko. Nga mauwaw man ka nga kitar man diris mama nimo ug ang imong manghud. Sige na, tungtong sa kaban kay mo tanaw ko kung giyon sa nimo. Sige na lang, uy. Inani pa ay. Dali ara sa panahon, uy. Pila na lang kaadlaw ang akong paabotan, ma. Mo-graduate na kit ka sa high school. Ken! Katawag ka sa teacher. Ha? Nga naman? Ang butang, atulan nito.
Ma'am, may tuyo ka na ako, ma'am? Yes, Lena. Unsa man na, ma'am? Congratulations kay ikaw ang valedictorian. Ha? Recorded by Radio Mo TV. Oh, nganong may lakmang ka? Ikaw magkahaang valedictorian. Luha ni sa kalipay pa. Kaya bisan tuod og pobrita. Maglisod ka og trabaho sa atong uma. Naningkamot gihapon ka nga makakaon og maka-eskwela ko. Maluoy ka ni ko nga magtanaw nimo nga magkama nga magpaingon sa atong uma. Ako man ang obligasyon nga magpakaon ninyo. Salamat pa. Nako'y tinaguan nga gamay nga kwarta. Ako tong ihatag nimo aron nimong ipalit og silina para sa imong graduation. Salamat pa. Lina, anak. Ay, pasensya na ka, ha? Nga, di na maka-eskwela o college kay di nagutaw na ko kaya na ko eh. Ay, okay ra ba, uy? Nakasabot na gid kaayo ko. Kanang, naanta ko ihangyo ninyo ni mama pa. Oo, unsa man na. Pwede ato lang una ko puyo sa ilang tiya Christina. Kay mo eskwela ko typing dito pa. Oh, sige, ikaw may baw. Walang hibaw Duha na ko katuig din sa ilang tiya Christina. Ay, mananggid ay kung tiya ang pauli ko sa amo. Kay gimingaw na sa kunilang mamang papa. Salamat in town kinauli na kanak. Ngano di ay, ma? Nagluya man kud si Papa nimo. O kinahanglan nga may makapuli na ako og bantay ni Papa nimo. Sige, ma. Ako lang bahala ni Papa. Luya ni Papa, uy. Luya yan agad kaayo siya. Uy, mura magkisitok si Papa. Ma! Mama! Lala, nga naman. Dali ragod, ma! Mura man nagkisitok si Papa! Ha? Naunsa si Papa nimo? Gisitok man na siya, ma. Oh. Uy, Ginoo ko. Ngano di ay, ma? Wa naman ni magginawa si Papa nimo. Patay naman eh. Anong imo man may gibiyaan pa? Ano ma? Iko na nak. Wa na tayo mahimo. Ato na lang dawaton. Gawa na ang imong ama. Papa! Ha? Mubakasyon ka og Cotabato? Oh, ma. Maato ko sa atong kaliwat. Kay gilaay ko din sa ato, ma. Makahilak ko kung maguna-una ko ni Papa nga wa na. Lala, sige. Ikaw ang mag-igo, nak. Ay, pila masad ka kaadlaw dito. Usa kasi mana tingali ko dito, ma. Sige. Amping dito, ha?
Lipad yung kayo ko. Nga, nibakasyon ka din sa among dapit gaw lina. Ibakasyon ko din ikaw, pawas ka laay ba? Maug yun. O gila na ito may bawaan no? Nga, dinhiraday ka maminyo gaw. Saba ka diya gaw, uy. Wala ta kong una-una, uy. Uy, wata may bawo eh. Tagan ba yan kayong mga gwapo din he? Mao ba? Hi, Ads! Ay, dali John. Nakoy balayla ni mo. Mabitaw nga ni Dool ko ninyo. Kay gusto ko makigila-ila si Mukuyo. Ay, ako rin kaagaw si Lina. Ikaw Lin, si John. Hi, Lynn. Hello. I love you, Lynn. June. Maunay tinuod, Lynn. Una ko palang pagkakita ni mo, nakagusto na ko ni mo. May paglawom ka ko? Prangkahan talang ka, June, ha? Uwa pa ko makasaway og uyab-uyab. Ug wa sa ko'y plano nga mag-uyab-uyab. Ug mapuhoyin mo paulit ako sa among dapit. Kung anay gud ang imo diri nako, kung desidido gid ka, adto ako sa amo sa Davao Oriental. Kung makatultol ka, aw maayo. Kung mangasawa ka nako, aw mamana sa kunimo. Sige. Sige, Lynn. Sa sunod buwan, buwan ko sa inyong dapit. Dali, panginom sa mo, kainit ka ayo, dali. Dali, oh. Lena! Dali, ari mo. Ma! Lena! Unsa man, ma? Iyon sa mga diha. Nagpainom ko sa mga kanding, ma. Biyayo sa nagibuhat ni mo, Bekay. May bisita ka. Ha? Kinsa bisita na ako, ma? Ako, Lynn. June, nialaki ka. Nagkadumdum lagi ka din isa. Oo. Why di madumduman labi na kung gugma magsugo. Diba, ningon man ka nako nga kung makatultol ko din sa inyo. Andam sa kang mamana nako. Manang ni ako. Andam na kong mga asawa ni mo, Lynn. Kay love ta kayo ka. June. Good morning, yesterday. You find the memories you left behind. Wa ko magnahom nga tinud-anay ba di ay ang kang June diri nako. O kay nakita man ako nga seryoso siya, nisugot ko nga iyang pangasawon. Wa ko magmahay nga siyang akong giminyuan kay pinangga man ko niya. Karon, 71 anyos na ko ug may duha mi ka anak ug duha usab ang among apo. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo ka mga hikalang, kaagin ni Lena, nga taga Lupon, Davao Oriental. Uban sa awit kaya nga pangayo, awit nga daglahan, times of your life. Ang mga kaagi, gibahatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo, garing, o gubos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamusap mga hikala at mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papara sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. So kaawit. Mayong adlaw kaninyong tanan ng mga suking tigpaminawan, yung sikat na kayong handumanan so sa kawit. O gingon man sa mga artista, maghatog kinabuhi ng kong kagi. Ako si Jeffrey. Sa di pa ako sugdan sa pagsaysay ang akong kagi, panahon sa pagtupog sa awit nga naguluhan.
I can wait forever. Recorded by Radio Mo TV. Da Jeff, imo sa? Dako na ikagdaog ng bayton kay nakigtagay man ka na ko. Igo-igo agad bay. Kiserte lang kay nakapuno nga kong manok. Uy, mo ba? Ano guna ay hoko kabay na? Hindi ka. Ay, nakatiman ko kung umabay oy. Og sa akong mga hayop. Nagsige man lang kagatiman na ng imong umbaog sa imong mga hayop, oy. Magminyo na ko, no? Kisa mo siya kuminyuhan bayton. Ninahurot na magkaminyo ang mga babae din sa ato. Wa namin nabilin. Sa atong mga barkada, ikaw na lang gay wa maminyo. Ako, nanak ko'y daga o ulitaw. Pero ikaw, wa pagkiki anak. Ayun sa uman nga, wa pa magiging maabot ang swerte. Manya, musugot lang ka nga, maulitawang kuwang ka. O, kung mo na ihatag sa Ginoo na kubay, pilit lang na akong dawaton. Dili ko busugot ka hangtod sa hangtod ka na lang nga mag-iningon anak. Ma, Tiguang na ko, Jeffrey. O gilang mahibaw-an mawa ko ni kalibutana. Maong pagita og babae nga imong ikauban sa tibuok nimong kinabuhi. lisura sila ni pabuhat ako maoy. Huna-huna aha, 45 anyos na ka. Angay untaan ng imong edad, nakapaanak ka na. Ulitaw, o di ba, dalaga na tingali ang imuhang anak ron. Maong paningkamot nga makauyab ka. Sunod tuig, 46 na ko. Tiguang ko na. Di ko tigalim yung tabong maminyo pa ko eh. Wala man sa daga din sa amo. Maayo! Maayo! Kinsa man ron. Naugo na ko be. Unsay ato? Hi, Kuya Jeffrey. Kumusta? Kapapa niya. Ay, nagkailan man naging ka na ako. Kinsa man day ka? Hala, no? Si Kuya ba ya? Wala makailan ako. Kinsa bitaw ka? Si Joy ko, oy. Anak nito niyo ba? Hala, ikaw ni Joy? Ako in town ni Kuya. Ikadagan ko ni mo. O gwapa pa yung kayo. Thank you, Kuya. Dili ba dito magkagikan sa Manila? Oo, Kuya. O, gabi ko naabotin ni sa ato. Oh, mo ba? Eh, Tod, unsa rin ato ni mo? Mo palit unta kog utanon. Ingon man gud si Mama nga na ako nung kabaligya nga utanon. Ah, naidag ka, Noy. Dali. Dali sa likod. Pagkuha, dali. Pila man niya? Pilagod taon. Dadaro na, uy. Sure, uy. Di din mo pabayran? Di lagi. O, ikaw good. Salamat, Kuya, ha? Si Joy, di ito nga anak ni Tonyo ang nianhe ganina. O, ma. Kadagan na gud ato, niya hitsuraan pag yun. Lagi, ma? May pag-imo tong pangasawon. Ma. Recorded by Radio Mo TV. Mama, uy. Bidyante, magay ka, ma. Wa ko magkumidya ni mo, inaon sa baya pa. Suwayig panguyab, o musugot hala pangasawa. Ma. Nung sawag ka, muro tao nag akong anak ko, eh. Una, ana, ha? Ako pambarkadang amahan, anak. Nga no man di ay, ha? Kana pa. Di na ko maproblema, anak, kay suod naman mo ni Tonyo. Ma. Suwayig pamisita karong gabi, anak. Pasin di sugtun pa. May gabi ini mo diha, bay. May gabi sa diya, bay. Adoy. Ako sa man, agad ha? Di lang sa ako, bay. Uy, milagro na nga, di ka mo inom. Usom di ato ni Muron, nga, di man ka mo inom. Ako, lain ni akong tuyo ron, bay. Unsa man doon, ha? Kining kuan, bay ba? Kining... manginaot ko nga, unta, dili magubang atong panag-amigo ini, bay. Ha? Kayo usam din ng imong tuyo, bay. Kuan, bay, kining... mamisita ang tagko sa imong anak, bay. Ha? Kana, kung dili ni mo ilain, bay. Aw, wala mo na problema, bay. Kay, ulitaw ka man, o dagasa na nga akong anak. Kadiyot ha, kay akong tawgon si Joy. Salamat nga. Nagkikatubang ka na ko, Joy.
Unsa di mong toyo na kuya? Nahibaw ko nga dili ni angin akong buhaton kay layo kay ang gintan sa akong edad. Sa edad sa di mo. Pero gusto lang kong mahibaw ka nga bisag tiguang na ko. Nakagusto ko ni mo, Joy. Oh, kuya. Pwede Jeff na lang. Ay lang ng kuya, oy. Di na unta ko angin mo bati ini kay idaran ako. Pero sa dihang nakita, teka, lahi kaya akong gibati. Nalipay ko. Jeff. Joy, hatagin ko kikiyon. Ngayon pamatuod ako ni mo ang akong kugma. Jeff. Mao ba? Wala kasugta sa akong anak, bay. O lagi bay. Tininood yun ang imong tinguha sa akong anak. Sa akong pangidaron karon bay. Di na gid mahitabong magbinuang kong babayo eh. Sige na, bay. Tabangan ti ka nga sugton ka sa akong anak. Joy, dugay-dugay naman gyud kong nanguyab nimo. Kumusta naman to? Kuan, Jeff. Wa pa gyud taong kamaluoy nako, Joy. Kung sugton ti ka, Jeff. Unsa man sa imong buhaton? Oh, kung sugton lang ko nimo. Mga asawa din ko nimo. Ha? Di na ba taong ko bata? Kung di mo lang kong sugton, mga asawa gyud ko nimo. Sige. Pangatubang sa kumaginikanan. Ha? Tinuod ti Joy? O lagi. Pangatubang na sa kumaga ginikanan. Aron sa buta ng atong kasal. Salamat, Joy. Kaswerte gid ako eh. Igawas nga gwapa nga akong asawa. Batang ang pagid. Panggaalan kita, Jeff. Mawala na akong kikinahanglan. Ay, kabala ka, Joy. Buhato ng kuantanan para magbalipayon ka uban ako. Joy. Jeff. Jeff, nakaibalita ni mo. Unsa man na, Mabdos na ko, Jeff. Tinuod pa rin? Oo, lagi. Duha na kabuhan nga ako regla, ha? Kalbaw na. Hapit na rin ko mahimong amahan. Day, ang pingin mo gisaba ka. Kay gusto na tao kay kung makakita sa kong anak. Ha? Giligla ka? Oo, Jeff. Uy, abi pa na ako. Maptos ka. Nagtuko man sa gani ko nga mabtos ko. Pero, gilayagan na di ay ko. Pero sige lang. Dili lang ta magpakawa sa paglaom, Jeff. Magampo lagi ta nga makabatong taog anak. Oh, nausa man ka. Da, gilaay ko ng kayong tanga, eh. Wala may puyo, ah. Oh, Joy. Pila na ta katuig sukad sa atong pagpuyo, ah. Pero hangtod karon ko ang kitay anak, eh. Sige lang ko, Day. Sige lang. Paluin na lagi na ito ang Ginoo. Huwag hatag na rin anak. Ha? Muadto kag Cebu? Oh, Jeff. O, tugutin na lang kung muadog sa bugod. Aron mawasa din akong kalaay. Mag-usam sa ka dito. Muadto ako sa kuyaan. Mabakasyon ako dito. Sige. Yun na, pila mo siya kakaadlaw dito. Mga tulo ra tingali ko kaadlaw dito. Sige. Pag-amping si mong pagdaya. Hapit mo na sa kasimanos ka sa paglarga ni Joey, pero huwag pa magod siya mauli. Ano ka? Ako nang tawagan, be. Kumusta naman ka na, Day? Okay naman ko.
hapit na magudo sa kasimana sukad sa paglakaw. Kaya sa Amerika mo pauli din eh. Dili na ko mo pauli diha. Ha? Unsay di na mo pauli? Dili na ko mo balik nimo kay tiguwang na ka. Oh, Joy. Balik na tuogan na higugma ko nimo, Jeff. Gisugot na lang ka o nagigminyo ko nimo tungod sa akong mga ginikanan. Nga nagsigigahangyo na ko nga sugton ka. Sa tinuod lang, no? Wa kay lami, uy. Kay tiguwang na ka. Joy. Ako pa naman, Jeffrey, no? Ayaw na pagulahon na ako. Og kalimti na lang ko kay dili na gid mahitabo nga mobalik pa ko nimo. Joy. When you say I miss the things you do. Wa ko magtuo. Na makahimo sa pagbiya si Joy nako. Luyo sa kong mga pagpangga niya. Pero sa gihapon, nangundoy ko. No sa kahigayon niya na, bumalik siya nako. Kung kanimo, Joy, kung namatik ka man karon, niya pa taon ko, nagpaabot ko gihapon siyang pagbalik. Dinin lang ko to, bugdagang salamat sa pagtagat niya akong suwatampo. More power sa amin. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga ikalan, taagi ni Jeffrey, na taga Gilngan City, Negros Oriental. Uban sa awit ngayong kitangayo, awit nga nag-uhan, I Can Wait Forever. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga sukintig paminaw, nininghan dumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Mariz. Sa dili pa ako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, till death do us part. Recorded by Radio Mo TV. Hi, Maris. Hello, sir. Ay, pag-sir na ako eh. Arnil na lang. Maikog man punta, uy. O kita mag-sir nimo. Sundaw, baya ka. Okay naman, good. Mas ganahan ko nga tawgon na ko sa akong pangahan. Oh, sige, good. Okay, sige. Mag-order na lang ko nimo. O may gusto din mo. Okay ka na. Oh, di mo day kagi ka na. Dito na ko sa unahan. Nara ko gipalit. Mo ba? Mamisita ko ni mo niya, ha? Ha? Nga naman. Ganahan ko nang makikistorya ni mo. Musurain niya ako sa inyo, ha? Ikaw. Salamat na nakikatubang ka na ko, Riz. Unsa day imong tuyo na ko, Nel? Madritso na lang ko sa tuyo mo, ha, Riz. I love you. Oh. O, ano yung tinuod, Riz? Nakagusto ko ni mo. May chance ka ako ni mo? Nga nang yabang ka na ko, nga minyo man ka. Oh, kinsa nagsulti ni mo, anak? Ako, Arnel. Oh, nang. Manadunggan kong tabi-tabi sa mga kauban ni mong sundaw nga may asawa ka. Ang kuno na ko nang may asawa ko, pero buwag naman eh. Mao ba? O nang, huwag bisa may tabo nga manguyab ko ni Maris kung may pamilya pa ko. Mausap. Oh, nahalasi kay pagstorya mo diha. Kay dapat ko ibuhaton. Unya, Riz, unsay ang una ni mo, ha? Imo ka akong sugton? Tinuod dit ka nga, buwag na kasi mo asawa. Buwag na lagni, promise. Hindi sa man. Ha? Uyab na ta? Sige na lang, uy. Um, Oh, Arnel, ako na kang gisugot. Salamat, Riz. Ha? Magtipon ta? O, Riz, magtipon lang una ta. Kay di pa man tamay mong mapakasal kay bata pa man ka. O niya, kano sa mata pakasal? Una na lang kung sakto na ka sa edad. Sa pagkakaroon, magtipon lang una ta. Okay ra nimo? Oh, sige. Oh, Riz. Sa katapusan, naangkot na kita. Pagkaaringkit ko ha, Arnel. Oh, Miss, ako nag-promise. Nel, na ako ibalita ni mo. Unsa man na, day? Mabdus ko. Tinuod, day? Oh, lagi. Kumo na, mahimo na day kong papayo. Oh, Arnel. Ang tingin na imong ginabdos na yan. Day, pangandam. Ha? Nga naman, Nel. Mamalintag puyo. Asa man ta? Buhato sa among dapit.
Nga naman. Ibalin ko sa mong labaw. Ato lang sad ko i-assign sa amo. Maong ato lang sa tapuyo. Unsa man? Okay ra kaning atong lipuyan? Okay naman, Nel. May noon kay nakauyon ka. Ikaw lang na bahala din sa bahay, ha? Kay muulir ako din matag tulo ka adlaw. Sige, Nel. Ako rin bahala din eh. Diin ka naglatag! Arnel, unsa ba sakit na kaya akong bukto? Ngayon mong gilubag. Paano laging wa ka din sa pagabot, ha? Naara mo ko kigipalit doon. Naan kay gipalit o nakitagbo ka sa imong laki? Ha? Ano si Lucky ba, oy? Sama! Gusto ka nga bukaan na kasi mo! Ha? Arnel, ipusa nga ipupusin kasi bubuto na. May buwan kayo! Nga na kay laki! Bukaan na kasi mo! Arnel! Recorded by Radio Mo TV. O, ma. Maong ako sa gilayasan kay tigalig mamatay ko uban niya. Anak yun. Nahala sige din hikalas ato. Mabuhi man gihapon ta mabisag pobreta. Maglakaw na lang ko eh. Total, gamay raman sa niyang gikumpre ni mama. Uy na. Putol naman yun noon nagisudlan ako sa kong kinumpra, uy. Baga, kita kong punit anang imong mga kinumpra mi ka. Salamat, Migo, ha? Hindi nila ko, Migo, uy. Imo pa mong gikong gihatod, uy. Basin yung maputol lang, gisod lang sa mong kinumpra. Di na sa tingali, uy. Kaya doha, biya ka plastic ang imong gipalit. Salamat kaayo, ha? Okay ra, uy. Ang sa damang pangalan? Maris. Jan. Nagsige na lagi kag ani sa amo, Jan. O, unsa may buti pasabot ini? Nakasabot ka tingaling nga may gusto ko ni mo, Maris. Jan, wa pa ka makailan ako sa hingpit. Nagpangutan mo ko, bahay ni mo. Huwag may baw ko nga mabdus ka. Huwag nibiya kasi mong kaipon kay kulatado ka. Gusto ko nga manguyab mo. Kayo, human akong eskwela og may trabaho na ko. Manguhinya ta. Og ako na ang mga mahan sa umaabot yung anak. Jan. Sugto na lang ko. Sige na lang, uy. Salamat, Maris. Aray. Sakit naman ang akong tiyan. Ma! Ma! Ngayon! Naunsa ka man, ha? Sakit na kaya akong tiyan, ma. Ha? Mga tag-ospital kay mga anak na tingali ka. Maayuhin mo kay nakapanganak na ka. Ganun karon man lang ka nagpakita na ako. Pasensya na ka, please. Nabisi lagi ko sa kong paskwela. O matayong sad nga sa imong pagpanganak, idagkod ko sa lubong nilang mama at papa. Okay ra, Jan. Ang importante nga nakay time na ako. Ha? Manarbaho ka? Oo, Jan. Manangit lang ko ni mga minarbaho ko. O nga, ang bata. Ako lang sa ibili ni Mama. Asa mo ka manarbaho? Dinira ko sa ato ko. Salamat intang kinakasudan kong trabaho. Bahala na lang og tindera. Ang importante nga may trabaho na gid ko. Ay, bago ka din, sir. Yes, sir. Ganina pa ko ang sugod. Magtugra kay karupag ko nakita ng rini.
Regular customer ko din eh. Ako din si Richard. Ikaw? Maris. Salamat nga ko ni Barbari sa kong pag-imbitarin mo, Maris. Nisalig lang sa kunin mo, sir, kay daghan mong nakailan mo. Kaya tumakon ako magpalitan sa tindahan niya akong gitabahuan. Yes, tinuod. Adto ko mo palit ang mga materialis para sa akong mga projects. Mao ba day, sir? Mayo ba? Ayaw na magsira ko. Richard na lang. Ikaw good? Sige, mag-Richard na lang kunin mo. Mama, ulit na lang sa chart kay nagpaabot para ba ito na ako akong anak? Minyo na ka, Maris. Dili, Chard. May anak lang ko pero dili ko minyo. Mau ba? Ibaw ka. Dali ko maluoy o masingkol, ma'am. Prangkahan talaga, Maris. Ganahan kay kunin mo. O kung dawato na kunin mo, andam di kang tipunan o balsi mo anak. Richard. Kakapoy na besa kong kinabuhi, eh. Huwag din tayo sobrang akong sweldo. O ang pag-ani ni sa panginahanglanan sa kong anak. Oon sa kaano kung dawato na ko ang gitanyag ni Richard, magkikitipon ko niya. Magtipon ng tigong? Jan, sorry. Pero kinahanglan nga ako ng buhaton tungkol sa akong anak. Huwag ka na mahigugman ako, Maris. Nahigugma ko di mo, Jan. Pero sabi ako buhaton. Huwag ka siguroan na nga itong relasyon kay estudyante ka pa. Huwag ako na kinahanglan kong bubuhi sa akong anak. Maupasaylo ako ano ako buhaton, Jan. Maris. Sakit man. Pero ako mahimo. Musugot na lang ko sa imong gusto buhaton. Pero kung makasakay na gani kong barko, kuhaon na ka ang tigwa nga gusto rin mong tipunan. Salamat nga nisugot ka sa kong gusto, Maris. Huwag ko mahimo, Chard. Kaya ang tinuod, nagkinahanglan ko og tao nga mabuhi na ako og sa akong anak. Ayaw ka bala ka, Maris. Ako isaan ka magmalipayon ka ba na ako. Maningkamot ko na matagan ta mo umay-umay. Salamat, Chard. Uy, nahibilin mo din yung cellphone ni Richard. Di ano po ito kang text? Ako yung basahon, Bi. Basta lagi po ito natin eh. Babe, asa naman ka? Nagpaabot ko nimo. Love you. Uyab ka ni Richard ang text niya. Di apa galang text. Gang, arian ako sa akong boarding house. Gimingaw na ko nimo. Karoon kang tawhana ka. Ano nga lagi mo? Sakit ka ako ito na ikaw. Salbahis ka! Apin ako kakuhay babae sa mong kinabuhi, Richard! Daghan, baby, ha? Nausaring taon ka, oy! Kontraktor yung taon ko, day! Natural ka yung babae, madali na ko! Nagtawa kang galipay ko, hindi ka magibuhat, ha? Yan daghan mo sa mong kinabuhi, Richard! Dili ko makadawat, ni Richard! Maong bihaan, tika! O bupauli ko sa amo! Ay, pastilan. Naunsa naman tao na inyong kinabuhi, uy, Maris. Huwag itingali ko'y swerte sa mga lalaki, ma. Pag-uyo na lang dinis ato, uy. Antusan nga atong October, eh.
nakalabay sa panahon na, uy. Upat ka tuig na ang nakalabay. Sukad na nakabuwag ni si Richard. Oh, si John ka, no? Kumusta naman ka siya? Tingali may pamilya na po siya. Maris! Anak na nakita ni mo! Uy, kitsa mo kinangita na ako. Kitsa mo nangita na ako, ma? Ako, Maris. Oh, John? Kumusta? Nia, mauragi hapon. Ikaw, kumusta? Niya, di kaluyan sa Ginoo. Natuman gid ang akong gipangandoy nga mahimong siman. Maayo hinuon kay natuman gid mo ang imong gipangandoy. Nasuloy man lagi ka. Nakabalita ko nga nagbuwag ning sa tiguang nga imong di katipon. Oo, Jan. Kaya nakita na ko nga wakit ka ugmaon niya. Palakero ka ayo gud. Ugusan na sa inong nga nagpakita ko nimo. Kaya hangtod karon, Maris. Ikaw pag gihapon ang gipangita sa iyong kasing-kasing. Buot mo ipasabot nga wa pa ka maminyo. Nakauyab ko, pero nagpangita pag gihapon ko nimo. Jan, Umihin kayo na. Di na ko gusto mong bawa pa ka na ako. Mag-ipon ta. Huwag ako na ang mga mahansin mong anak. Jan, salamat. I love you, Maris. I love you too, Jan. As we walk the garden round. Bisan pa man sa nahitabo sa akong kinabuhi, may kahayag pa di ay nga nagpaabot na ako sa unahan. Karon, 7 years naming nagtipko ni Jan. Dili na lang kutob o dagang salamat sa pagdagading akong kampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. No kita may nagalang kaagi ni Maris nga taga Negros Oriental uban sa awit nga iyang kipangayo awit nga roon till death do us part. Maayong adlaw kaninyong tanan ng mga suking tigpaminaw na ning handumanan sa usa ka awit, inguman sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Nida. Sa di pa nakusugtan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Try It On My Own. Recorded by Radio Mo TV. Huwag ito magtuo nga ingon ini mo itangatan sa kumpana, day. Day, dili mo kita makatagan kung unsa nahitabo sa umaapot. Pero watay mahimo kung di mo dawat sa nahitabo. Lisod para na ako, day. Nabi-ami anak. Ako na lang usab magpadakuan ni bata. Naginahanglan ko sa kumbana. Pero nagkinahanglan sad ang imong anak nimo. Luoy kayo si Riza kung kanunay kang magpadaog sa imong ilusyon, day. Pagpakalig-on, day, ha? Dili na lang tungod sa imong kaugalingon. Kung dili para sa imong anak. Ma. Oh, ansa man? Nadi kinahanglan para sa eskwelahan? Wa man. Gusto lang kong kikistorya ni mo. Bahin sa unsa? Sabi sa kunsa lang, good ma. Ganahan sa ko ba nga magkabanding ta. Kay wala mo kay pahaway sa imong trabaho, good. Watay makaon. Og ingon man maundag ka sa imong pag-eskwela kung mapahaway ko. Basig galimot ka nga wa ng imong papa. Wa man ko malimot, anak, ma. Awon sa man, ganahan ka mamundang na lang kong eskwela para motrabaho na lang ko. Para sa makatabang-tabang ko naman din sa mga gastuhan sa bahay. Dili. Dili ha. Pinahanglan makahuman di kag eskwela. Kay mao nagipangandoy sa imong amahan. Pero ma... Ayaw ko but Pasagdi ko kay nahibaw kog unsay akong buhaton. Ang importante makakaon ka, makahuman kag eskwela ug maayo imong kaugmaon. Oo, ma. Sa pangimong anak, Nida. Grabe mo kung seryoso sa iyong trabaho. Ano yung sa panagsa ba? Nga ko'y padahon, anak. Di lali mahimong single mom. Di lali mamaorang usa nga mag-atiman sa tanan. Kung mo file day ka og vacation leave. Ay, di lagi ko. Ay, grabe gripik ni mo ang pagkawa sa imong bana. Kung saon ta man, di man ako madawat bisag kung saon. Di gibawa ang sakit.
Kung isugot pa lang unta ka nga ako mo'y mupuli sa imong bana, Sir, murag ikapila na gyud ang balik-balik ka. Hapit na baya kumutuuhan nga di na binuang ang imo. ay kaya di man gid binuang nga ako diyan mo nida. Tabangan tikas ka ng kinahanglan nimo financially. Ako mo'y magpakamahan sa imong anak. Sir Roger. Sugot dayon. Kana pa, dako na kayo nagtabang si Sir Roger ni mo, uy. Pero wa man ko makagusto niya, good. Ining idara nato, no, day nida. Dili na kinahanglan nga mahigugma ka. Ang importante, nga naay makaabag nimo sa tanang butang. Maayo man lang ko ng gugma-gugma sa mga batan-on, good. Pero ang pangutana, si Raisa, okay baka niya kung na ako'y ipulis iyang papa? Way problema na ko, ma. Tinuod, di ka malain, di ka masuko, or mahiubos na ko na. Ma, kung nasa ka magmalipayon, musuporta rakit ko nimo. Og make sure nga dili ka pasakitan ng tawhana. Kasi papa, war ba gito makahimo pa sakit nimo? Ayaw ka bala ka, anak. Di man sa kumapatakang pilig lalaki. O ang importante para nako, mapanggaon ka. Panggaon eh. Ako gunang anak. Salamat. Salamat sa sapagatag na kong chance nida. Kanus amon ko nimo ila sa tong anak. Recorded by Radio Mo TV. Day Raisa, si Tito Roger mo. Unsay ito? Papa. Roger, ayaw lang una. Basin og kiwawan pas Raisa. Okay naman, uy. Gimingaw naman sa kung nga naitawgon nga papagod. Raisa di akong pangalan, Papa Roger. Pagkaswerte nimo nida. Guwapa na, buutan ta gyud. Bayong papadako nimo. Sulog-ulugan pagkib ko nimo. Dali na, mga unatan ninyo. Ay, kapuya eh. Nga naman ka. Kapoy na kong sigig pugong sa akong kagalingon dito sa opisina nila. Nganong nagsikit-sikit man tong bagong tabante. Naara in taon to sige pangutana, uy. Usa pa sad, bata pa kay to para silusan nimo. Ay, kumudiskarte gani sa nimo. Sultiya. Nga na kay bana. Para mundang na sagsikit-sikit gani mo. Og sultihan ako nga ikaw. Aron mataktat ang duhas trabahoan. Kung gikinahanglan, bahalag mawad-an ko trabaho. Roger. Mingaw man sa opisina ni Roger. Wasi mo duty. Hoy! Ay, Nida. At sa pinahitabo ni Roger, ha? Ha? Nga naman di ay. Nagpahibaw siya nga may relasyon ko mo. Og na-resign siya. Unsa? Mahugani, ikapon na ko magtago-tago tayo. Dinida. Kung saka ako mag-ipon na ta. Ha? Ipon gidayon? Baya, mura biya sa daga para nga makurat na kang dahon og ipon. Mga tiguang na tao eh. Kung gusto na ko nga magka-monitor yun ni Reza. Oh, nala sige. Mag-ipon na lang ta. Dong, ikaw sa'y bahala din sa bahay ha. Tutalo ka magkay trabaho. Sige. May isa ding makamonitor kong Reza sa iyong pag-eskwila. Kinakabantar ba kung nga nagkatpo na nigaglaag bata. Mao ba? Pero ay kabalata, ako may bahala niya. Ikaw, focus lang kasi yung pagtrabaho. Salamat yun kay naa ka, Roger. Ma'am Nida? Yes, sir. Ikaw tong maestro ni Liza, no? Yes, ma'am. Nagsigihog panuwag ni mo. Pero ang mo to nga, ang iya mga mama. Pero, wa mo ko'y nakitang kausaban sa performance ni Raiza, ma'am. Ay nga naman di ay, sir. O sila problema sa akong anak? Daghan siya kagbong, ma'am. O permi siyang makita nga makig-date-date o laing-laing lalaki. Unsa? Ma'am, nagkinahanglan og giya ang imong anak. Palihog pag-istoryahe. Kay, kuyawan ko sa outcome aning iyang gibuhat.
Nganong karon ka lang na uli. Ma? Nagmata pa rin ka? Alas 3 na sa kaadlaw. Karon pa ka na uli. Tarong bagod ka, ha? Babae kang dako. Nara ko'y gibuhat ka project, ma. Project? Sige ka lang project pero daghan kag hangpong. Basig sige kag pakikuban og lain-lain laki. Unsa man? Naguyab-uyab na ka, ha? Nagpahilabot na ka? Oh! Nahilabtan ako, ma! Nabuang na ka? Ah, Roger, may nabuang! Unsa? Kung ganong apil man imong Papa Roger, ha? Siya man gani mo ay nagmonitor nimo, mo ay nagbantay nimo para dili ka maadto sa sayop ka daan. Nabasulo nimo ang imong amahan. Nay, amahan nga mo na yung kilabot sa iyang anak! Unsa? Kanang imong banabana! Mauna hinungdan ko gano'n na ingon ko, ani, ma! Siya mo hinungdan ko gano'n nagpangita na ko ng sex, ma! Kaya gihilaptan ko niya! Ang pila kayo kayo nga gusto ko masulti ni mo pero mahadlok ko! Kaya ako maharad! Pero ako si gisultihan nga dili na ko magpapugong. Dili na ako kayang buago na ako ginahan. Gisultihan na gitigas tinuod, ma. Maong ayaw na pag-expect na mo ulit pa to diri itong tuhana. Raisa, anak pasalo ako. Pasalo ako. Mahawa kaysa. Pero mahadlok na ko. Di na ko gusto na may lalaki ka masuod sa itong kinabuhi, ma. Mahadlok ko, ma. Ayaw ka bala ka, nak? Ayaw ka bala ka? Sugod karon kita na lang yun. Pasalo ako, nak. Pasalo ako, ma. Swerte lang kay nakaikyas ng daan si Roger. Kay kung wa pa, makigpatay gid ko tungod sa iyang gibuhat sa akong anak. O karon kami na lang yung duha sa akong anak. Ako na mismo mo ay nagmonitor niya. Dini na lang kutob o daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga hikalang kaagi ni Neda nga taga Kugon Pardo, Cebu City. Uban sa awit ngayong kita ngayo. Awit nga nagalahan. Try it on my own. And I am not afraid to try.